damagag. Nyata ba kahit Anya ti paboritong nga kulay? kulay? Kulay, di paboritong. Kulay. Kulay red. Red. Kulay red. Mga tal talaga ti paborito ba kahit Kulay red. Kung kakatay? Wow. Kulay red nga rod. Ito pang load ko na. Thank you, bakit? Anya iti pinaka-paboritong nga kulay. Pinaka-paborito nga kulay. Hindi pinaka-favorite mo. Pinaka-paborito nga kulay. One. Kulay blue. Kulay blue. Kulay blue, bakit? Kulay blue? Kulay blue. Kulay blue. Kulay blue. Paldo-paldo na ito. Kulay blue, bakit? Paldo-paldo na ito yun. Yes. Kulay red ko na kinikanak ti 50. Tapos kulay blue, 1,000. Paldo-paldo na ito yun. Paldo-paldo na ito yun. Kagsakan! Malaman ang ampay ti danong tayo. Talag cellphone ti kukaam. Kulay blue. Hello guys! May kayo mangrabi tayo guys. So ti pangrabi tayo tata mangga. Han kami nga nakaluto ni bakit ko guys. Amoyo guys, daytoy nga mangga. Nyamanan. Bagaman nga inutang ko. Sabi ko mo't babain na naon na yun. Kang kong inutang ti mangga, binayadak, ginatang ko. Ay na. Awam mo ti imbagak bakit nga inutang mo daytoy nga mangga. Ti ibaga lang bakit daytoy nga mangga na imas kinasamet bakit. Ay na. Day tagamingkat kinamangutang mo bakit. Utang pa mo. Wow! Nag-cute man dayti nga baboy. Nagdakkel, naglumag. Baboy nga. Kit-kitaem nga aso datoy igem kaw. Baboy ko nam kiden. Kanga si katikat katungtong ko. Dayta aso tikat katungtong ko. Wow! Nag-cute data baboy ni nagdakkel. Thank you. Anak mo yan, pa'y nakabayad. Ay na. Ang kagbay-bayad eh. Ay malagip na payaya. Ipapakitam. Wala. Ang kagbay-bayad eh. Nandang malagip pa pa. Nagalas na mo ta ugalim, kuya. Siguro, kasta ti pampamaya, biso nga kanain ka, toy. Ang kagbaybayad din. Nagalas na ugalim. Yan mong araramidin ti kasta, nagalas dayta, bad dayta. Apan ka kini satanas. Toy. Ang kagbay-bayad eh. Ay malagip na payaya. Kiure ake bayadam. Takaasimot di tao. Latoy, babain na atoy. Bayadam mo lang. Ante! Ante! Aji bariyak nga! 1,000 di kwarta! Ayan!